Kawin lang sudan kay lechon manok. Thank you. Ngayong gabi ninyo. Ngayong gabi. Ngayong gabi. Nangaw na ko mga anak. Na ako'y mga bisita diri guys. Taronggan, tarong ba? Buot kayo. Tarong na. Lechon guys. Kaon mo. May kuwan mo. Kaya magluto sa kong kanon. Yung man mo kaon. Masabi ko na maras ko lang. Naisagin niyo. Sabo. Nagaon. Yung Di mag-away. Kaon. Lechon o lechon. Nangaon ako mga anak guys. Di sila ganahag videohan. Siya, niala akong anak kay kamo lang maay ko i-upload. ito suka. Ang suka ko na suka ay hangag eh. Hang.